everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Kasama di ko nimo, kung di ko mahilom. Be, may mahimo ka. We. Sakit imong dughan? Oh, kaluo. Hoy! Ano ka? Uy! Mura mo kong kadiyag na matyan o iri. Sakit ka nga akong dugan. Moangkon ka na nga nagsakit imong dughan nga nakakita ka pinaakan sa vampira sa liog ug dughan ni Irene? Di man good na may rason good. Ay. Hindi na lagi hapon ka? Di man good na may hinungdan lagi. Pwes, sa mga hinungdan, Aber, ha? Naman ko ko yung heart problem. Oo? Oo ba? Kanas alam na? Hindugay na, uy. Bata pa ko. Oo ba? Sa ato pa, bawal na ikang ma-stress. Bawal ka mag-uoy. Bawal yun. Mabitaw nga. Di ginata ko ni mo angay nga ipa-stress. Ako gyud. Ako gyud nagpa-stress nimo? Oo, ay. Maka-stress man ka. Oh, kung di ka gusto ma-stress na ako, bawa na lang din. Ansa? Kuya, wag ko di mo. Ansa ba katagiya ka din, hi? Imo ning bay? Partly. Ansa partly? Ngano ko na partly tag-iya man ka ni ining baya? Imberguho na naman unta nis bangko tungod ana imong ig-agaw nga vampira. Pero, akong gibayra ng ilang utang sa bangko. Mao na na. Imo kong gipakatawa, Angel. Well, pasalamat ka na ako kay nakatawa ka. Ha? Bilig sa kus imong heart problem, no? Kadaliro kay kang maulian. Pero, kung mahinumdum kas pinakan sa vampira sa liog og dugan ni Irene, ako sa takihon na sad ka. Asa na? May sakit na sa libang dugan. Mabuti mo! Baya! Muti na'y lagid kihapon bisag klaro pas clear. Ay! Salamat Ginoo ha. Abi na kog layo na gid ang pagbati sa kumbana na ako. Abi na kog tinuod ang mga gisulti ni Angel. Bahin nila ni Rona. Hapit na ba gid ako mutuo. Pero ganina iyang gipamatuod nga may bili paghihapon ko niya. Hala! Kadaghang pinaakan sa vampira sa imong liog, Irene! Bagka gyud kabuang tumapayhan nada. Kagwapo gid sa kumbana, oy. Wow! Unsay okasyon? Kadaghan ko ninyong giandam sa pamahaw. Siyempre, nag-celebrate ang imong asawa, no? Angel ba? Okay. Wa pa man si Rona? Nagpahimos tong katugoy kay may trabaho karon. Nagluot na ako gabi. Ahem. Todd, Angel. Nga nang nagsaba-saba magagabi eh.
Aw, dinigit nga ito gabi. Mga alas 2 naman ito kapin, di ba? Di na to mausab. Kausa na lang. Han, to sino? Wala lagi ka makuha. Aw, Yay, ni matanas Rona. Di kimaw na sagdanan. Pero ako rin nakabantay. Irene! I-move sa kuna mo lingkuranan. Isikit sa lingkuranan ni Paring Dracula. o sige, gitawag niyo muna ko, Angel. Ay, wow. Nasa iyo prakag pandungog. Sige na. Sikit na mo. Sikit. Kung saan sa ningin mong gimmick, Angel. Sige na. Picture mo na ako kay nindot king tanaon ang lamisa oy nga punos pagkaon. Sige na ba? Kadiyot na bitaw. Ay, kahasol ba na eh. Sige na lang, good, Han. O niya hungiti si Irene Ryan. Sige na yun. Sige na ba? Ay, kanang ham, o. Sige na, ihungit na yun na. Sumuka ng hungit-hungit, oy. Ay, sus! Ano nagugreklamo, good? Sige na ba? Ay, Hinayag hungit, ha? Hinaya jud tarunga. skang. Kada. Ay, wait! Mukhang king sa dukang runa. Okay. 1, 2. Okay. Sige na, tiwas sa magkaon. Oh my God! Nahagbong sagdanan si Rona! Oh, Rona! Oh my God! Ano nahagbong man siya? Nagpahagbong og tuyo. Ayaw ra gud pag binuang Angel? Kakita ka nga mubo ra kayo iyang nahagbungan. Ha? Aray! Agay! Rona! Anong to, ha? Anong nagbum ka? Ay, nikulit mangkot pagsakit ang akong dugan pa. Dali, dulit ako. Tabangan ti kag pabrog. Ay, wako'y kusog. Di na ko madaog ang akong lawas. Sige, alsahon lang tika. Ha? Oo, saman. Dadoon ka ospital? Ay, ayaw na lang. Ha? Pero tingalig. Ipahilo na lang ko sa sofa. Agay. Sige, okay. Ayaw na pagilak. Niyar ko. Saba niya? Ikaw ba nakaingon ng sakit akong dugan? Ha? Gabi pa ka. Imong gipon at pagkaroon. Madunggan kanila. Dili sa makalakaw, Han? Oo. Maglisod siya, Han. Ay, Rona, aray, saman. alam Ha, dadoon lang kag ospital. yan. Dadoon na lang na nato siya sa ospital. Pero di makuno siya magpada sa ospital? Unsa di ay? Unsa di ang gusto ka nang magsige na lang kagakos niya? Ha? Aray! Han, hinaya lang. Agay, agay. Sorry. Ay, dadoon na lang gud lagi kas ospital aron ba matan-aw klaro kung nabalian ba kas bukog or aron na sad ma-check up ng imong heart. Heart? May heart problem ang kuno na siya, dugay na. Misulti man siya na ako gabi eh. Unsa? Kadelikado gud ana. Oy, delikado mo lang. Mo na nga dadoon gyud na siya sa ospital. Ay, di lagi ko. Nganong dili man ka magpadag ospital? Hindi lang ko. Kung di magpadag ospital, di gustong mabuking. Unsa naman sa guy, Angel? Unsa may sakit Rona? Dadon na lagi ka na mo sa ospital lagi. Ay, ayaw na nalagi. Kaya makahasol na ko ninyo. Nganong makahasol man? Tabangunan gud ka. Kung problema ka sa kwarta, ay kabala ka. Pa-sponsor tang Attorney Marvin. Dito mo balibad ay kung ako'y mahangyo. Ayaw na nalagi. Plaza na rin ako akong tiil. Unya uman mo inom lang kong tubig. Wa pa ba kay kaon? Sige, mukhaon na lang ko. Kaon ka? Ya, di makabarog nga ikaw ra. Asaw, nasag ko na kang parirayan dito sa kananan. Dadaan na lang kag pagkaon din eh. Ako Leda. Na! Uy, nanawag si attorney. Hello, attorney? Hello, good morning, Angel. Good morning, attorney. Nakoy ihangyo. Nakoy pa-sponsoran ni mong pasyente. Ayaw balibad, ha?
Sure. Basta ikaw. Okay, ipa-speaker on ti kaaron mo tuon ni sila. Dadadayon sa ospital ang pasyente. Magkita lang ta dito. Okay, attorney. Dadon dayon na mo. Dahay. Nga na magbuot-buot man dyan ka, Angel. Dili lagi ko maatog ospital. Dili ko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.